Gipaubos Cebu City Council sa state of calamity ang barangay Kalunasan in Dakbayan, Sugbo tungod sa problema sa kabaho nga mialisngaw gikan sa duha ka mga jail facilities na munapit. Ang resolution ni Konsel Nestor Archival giprobahan kini sa konseho. Ani ang report. Gihagop sa mga mulupyo ug opisyal sa barangay Kalunasan ang pagpaubos sa ilang dapit sa state of calamity. Kini tungod sa dugay na nilang problema sa kabaho nga mialigasaw gikan sa mga jail facility. Bato ni Kapitan Nonilon Munares, nag-anto sila sa kabaho sukat pa ni antong tuig 2005. Doon na pamilain nga gibuhat nga katong kanal nila sa kilid nga among pakabiran. Kabiran kay open kanal mangud siya. Ang baho mo gawas man gyud. Upat ka mga sityo ang direktang apektado sa kabaho. Gagikapalakan nga makadaot sa ilang panglawas. Batod sa mga residente, medyo ni minus ang baho apan magsugod na po ang ilang kalbaryo panahon sa tinguhan. Patakadlaw. Doon na panagsara. Di pa sa una puting bawa yun. Baho lang siya pong kayo. Pwede niya pong bawa. Mabot nga mo sa amo agani. So kada adlaw, Oo. Labi na magkuhan. Pwede yung bawa kay ibuhagay po na nila sa kanal. Ubos sa state of calamity, mamahimong magamit ang 19 million pesos nga disaster funds alang sa mahimuong lakang pagsulbad sa problema. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.